This is 6M70 engine, knocking. Sira, aring kay na pildik 450 karon gasuna na pagulad. Di mo siguro no. Grabe no. Di mo patug sudan. Pero pag sugal mapas itong pira. Naguan. Pagka sa pagkaon. Di ka nuno nga rin ah. Di ay nuno. Nagasa no. Nuno. Natin. Kistig dok-dok na yung ulo.
Hoy. Sige. Ha? Berto. Sa'yo ko buto yung kwan. Hanap ng galon. Okay, pagkaya na naman. Grabe sa kadlaw gini kinulaw tayo ba? Kano? Diri pa lang sa iyang kuan. Si Suris. Dami no? Diya may lisod na. Asa? Diya. Diri. Ang kigibalik. Diren. Luwaga pa diri no? Nasa? Ya. Nasa? Ay ako na diri. Nya pagkuan panghuli na na. Pag matanggal na yan. Patanay talaga to. Interesahan talaga to. Yan so. Tagay na pag-ugma, tagay. Sita kasi. Gin na naman, gin. Ayun din, yung mga buwa nga. Del, saan yung natin dito, Grills? Tadi ito squad. Sul strap. Sunod. Ang balhin eh. Baka mapakan nyo nga, mahimpuan. Bali. Malingkuran niya. Sakit. Wala ya. Ay, nasa Libya. Sana diri. Parang di pa ano. Kailangan tagtang. Mayroon sa nyo ang kurang mekaniko. Huwag ako, barka. Mga po ng isuran. Isod yan. Isod po. Lugi juga yan ni arawan no. Lugi ka no. Kung talagang ano ka, pakiawan. Parang nagbanatan mo. Kung man madali o man. Okay tayo. Duga tanggal ng pananghakan niya. May mga hose. Sugpan. May bracket sa hose. Hose na. Ang daw si Lalom. Dami yung sitse, puritsi, no? Kaya nga sa Pero kung ambisyon sa una, mekaniko ba? Kaso lang, wala mo pa kumangot. ako kapo. Kung may gwardya. Ang diya sa, di ba, palengke sa tip. Trip lang.
yung mga bolt sa ilalim na, ilagay nyo na yun dun sa taas. Sa likod. Ha? Yung mga bolt na tinanggal nyo. Maganapan tayo ng pag na gano'n. Ay, madala troll. Dila yung toolbox. Sa palayo. Ano may toolbox oh? Nanay lock. Gerald. Buwak pa yan. Huwag dyan. Baka mawala dyan. Pisting na. Ha? Nay?